Hello guys! So for today's video guys, mga unmi mamahaw sa mi kay sayo mi namahaw kay rami estudyante. So mao ni amo ang okapi. Piniritong isda nga budburon. Kanon ni apple, gulay nga nabiling gabi among gitewas og kaon karon. Ara. O diba? Yan. Kaon na. Narak ng estudyante. Lingi dari mga bay. Naula. Kaon ta be. Kaon ta. Tigaso na po yung gulay. Carla. Carla. Isda. Sabaw pa ka? Ito na ko na sayo, te. Dahil pagkaon, baka ito na. Hindi. Wala ito bulkog. Diba? Ayaw, isda. Isda mga bay. Isda mga bay. Katawa mo. Sige katawa din api talas siti. Kanay kong kape mga bay ko ani. Sara-sara ba? Sara-sara. Tugas nagi galit. Sarap ito kung pinitipan na rin. Nakabi ay. Liya mga bayo eh. Narap ng tuyo. Ha, tuyo. Hindi ka umbak. Ito nakaiba. Ako na. Kumukha na ito. Talasite. Magana. Sarap iko ana nang iringa oy. Sugar na ako guys eh. Dagan akong kanon na butang. Makidan oh. Piniritong budburon. Igual dyan, no? Magkatututok ka doon sa pag-budget. Huwag na kayo kubayo, di naman kaya. Hindi na po na. Di na kaya, goodbye. Puso na po, dari alam dito tamang bye. Bye-bye!